Naspikas linya ato makauban mga higala live via Zoom si Ma'am Mary Joy Morsisa, Marketing Officer sa Pag-ibig Fund Davao. Ma'am Mary Joy, maayong buntag. Hello, good morning, ma'am. Good morning sa tanang tigpaminaw sa TXDC, no? Yes, ma'am. Wala dahil mo na ngayon sa niyong pag-electric. Hello, ma'am. Yes, hello, ma'am. Okay, sige po. Ayan. Salamat, ma'am. Kay murag na amang ko'y background music. Pero bitaw, ma'am, subay sa nahitabo nga linog, ma'am ba? Nakainumdum ang good ko nga na ay usa sa daghang programa ang Pag-ibig Fund sa maniining Calamity Fund. Ma'am, paunsa ba maka-avail o kinsa ba ang maka-avail ni ining Calamity Fund sa Pag-ibig? So, ma'am, din lang na siya sa multipurpose loan, ma'am, no? Once na contribute ka na og at least 24 months sa imuhang contribution, pwede na gyud ka maka-file for calamity loan. That is given if na-adjay calamity nga declare na diri. So, maghatag lang mo og form for calamity loan, and then attach mo photocopy sa inyong IDs with payslip. Disabit ninyo diri sa branch, or pwede po mo mag-file ana online. Klarohon lang nako, ma'am, no? Maghulat og announcement from the government kung gipailawon ba lang usa ka lugar sa state of calamity. Tama ba, ma'am? Yes, correct, ma'am. Sige. So far, ato pang ginasuta sa ato ang probinsya sa Davao Occidental, kung naabay mangingon ana, and then that's the time, ma'am, nga maka-file sila og calamity loan. Yes, ma'am. Opo. Okay, sige. Thank you, ma'am, sa pagpaklaro. Balin ko, ma'am, sa pangutana dinhi. Pwede ba daw, ma'am, maka-file o kining housing loan ang bag-o lang nakapamiyembro sa Pag-ibig Fund? Yes, ma'am. Sa mga dapat na members, actually, reason or ang ilahang purpose yun is for housing loan. Pwede kayo mo mag-apply for housing loan. Ipa-lump sum lang na nila ang inyong payments, good for 24 months, para maka-avail mo sa housing loan. Okay, sige. Thank you, ma'am. Ma'am, ang proseso, nangutana dinhi, ma'am, ang usa ka Marlon Egsi. Ano siya, ma'am, kung unsa day proseso sa pagkuha og loyalty card? For Loyalty Card Plus, ma'am, no, kinahanglan gid sila mag-adto diri sa branch. Na sila i-fill up na form, Loyalty Card Plus form. Magdala sila og duha ka valid IDs, valid gid tanan, except 14, ayaw lang tadalag 10 kasi dili siya gina-accept as valid IDs. And additionally, pag mag-adto mo diri for Loyalty Card Plus, dala na lang pud mudaan og birth certificate, photocopy sa inyong birth certificate, and marriage contract if married na po tayo. Para if ever na discrepancy diri sa to ang records, ma-edit na dayon nato and makadire-diretso na tao kuha for card. Ma'am, unsa bay benepisyo daw aning pagkuha og loyalty card sa Pag-ibig? So for Loyalty Card Plus, natong Loyalty Card Plus, connected na siya sa bank. Duha ato ang partner bank, Union Bank, and AUB. Savings account na siya, ma'am, and zero maintaining balance. If ever mag-loan tayo, dira po idiretso ang ato ang proceeds para dili na ta magbalik diri for check or cash card. Secondly is napud tay mga partner merchants sa ato kaso sa Philippines, wherein makuha ta og discounts sa ato mga partner merchants. Thank you, ma'am. Balhin ko, ma'am, sa pangutana ni ining bidding daw, ma'am. Paunsa daw maka-appeal sa bidding sa balay siguro ni ma'am, no? Interested daw siya sa Davao area, Rose Zamora. So for bidding, ma'am, no, kana mga negotiated or first bidding, second bidding, nagahatag pud na og mga list ang ato ang housing na siya sa Facebook and napud na siya sa website, accessible na siya. So mangita mo dito kung unsa na properties inyong gusto i-bid, i-check ninyo kung napay tao or wala. And after that, mag-submit lang mo og mga necessary documents, which is inclusive na pud siya sa website na nato, ma'am, no, natay mga office documents for bidding dito and submit mo og mga IDs ninyo upon submission sa price tower. So ang mga requirements na ma'am and mga documents, ginasubmit gid na siya sa price tower. Once na makadaog mo or kamo ang first bidder or winning bidder yun, mag-contact sa inyo ang housing for additional documents at mga payments for legal payments or mga insurance payments sa balay na daugan. Alright, thank you, ma'am. Ma'am, natay caller na speakers linya karon atong i-welcome. Maayong buntag. Hello, good morning. Yes, ma'am, maayong buntag. Unsa itong pangalan og taga-asa ta, ma'am?
Hello? Yes, ma'am. Good morning po. Welcome sa program sa DXDC. Unsa tong pangalan, ma'am, ug taga-asa ta po? Atong balikan, Ma'am Mary Joy, no, ang linya ni Ma'am, murag si Ma'am Suzette, mas siguro to kay nag-chat man to siya kaganina, nga nando siya pangutana. Balin ko, ma'am, sa pangutana sa ubang pang mga netizens dinhing dapita. Kining bahin daw, ma'am, sa MP2 savings. Kanus daw na pwede makuha, ma'am, kung mag-save daw pinaagi sa MP2. 5 years ang maturity ana, yearly savings gid ni siya, dili ni mo ni siya pwede balunan. So kung kanus ako first nagulog sa imong contribution, 5 years from that, diraan na nimo pwede makuha ang imuhang savings. So sample po, 2023 ka nag-start og save. 5 years from 2023, that's 2028. So diraa po mag-mature ang imuhang MP2. By that time, makuha na nimo imuhang contribution plus total dividends. Sige po. Namong gipangutana ni Ana, subay ni Anang atong gihisgutan, ma'am, si Maria Saad-Saad. OFW daw siya, naka-base sa Kuwait. Pwede ba daw siya mag-apply sa MP2? Yes, ma'am, no, for our OFWs or ka na mga dili maka-adto sa branch, pwede kayo mag-apply og MP2 via online. Ang kinahanglan lang dira mag-adto mo sa website and then mag-encode mo sa inyong pag-ibig number and then last name, first name, date of birth, and then nalang captcha code na ipa-type dito sa inyo ha. After that, i-proceed mo ana sa website where ipangutan-on mo sa inyo preferred dividend payout. As for the preferred dividend payout, ma'am, dira na sila mamili kung annually or 5-year end term. Annually is kung gusto nila na every year makuha nila ang dividends sa ilahang hulog. Dividends lang po yan. While for 5-year end term is makuha nila tanan ilahang contribution plus dividends at the end of the term, which is 5 years. So after nila na ma-complete, ma'am, ay submit nila, maghatag tayo na og maka-generate tayo na og MP2 account number online. And that i-screenshot nila na or i-save nila tong MP2 account para by the time na maghulog sila, naana sila account number which is ilaha jud. Okay, thank you, ma'am. Naipangutana karon sa tong live streaming si Jane Ken Hementiza Rojo. Additional pangutana, ma'am, if pwede ba daw maka-loan bisan dili pa employed? Yes, ma'am, no, pwede man jud mag-loan isang dili employed, under na sila sa self-employed or kinahanglan lang nila mag-provide og mga documents na sila mga earnings. So mga lang na sila og documents diriya. Kasi lahi man ang documents or ang requirements for employed ug sa mga dili employed. Basta i-make sure lang nato na updated gyapon ang ilahang contribution as long as nagahulog lang gid sila sa ilahang contribution po. At naka 24 monthly savings sila. Okay, thank you, ma'am. Ma'am, murag dili na ma-reach ang signal sa tong caller kaganina. Taga ano to siya, ma'am? Taga Mintal daw. Si Ma'am Suzette Ragot. Yang pangutana, ma'am. Pila daw ang minimum amount sa paghatag og contribution sa pag-ibig, paghulog og contribution? So ato ang contribution, ma'am, no, mandatory ni siya, minimum tayo of 200 pesos. However, we also have the option kung gusto nato na mas dako-dako jud tag makuha upon maturity, which is 20 years or upon retirement nato 60 years old. Kung gusto ta na dako-dako at makuha, pwede nato na siya increasean kasi minimum lang po tayo ng 200 pesos. Okay, last question from Ronaldo Pancho of La Vista Monte, Davao City. Pila daw, ma'am, ang kinahanglan nga contribution? Aron daw maka-housing loan daw siya. So itong housing, ma'am, no, basic requirement po is 24 months contribution. That's 4,800 para maka-housing loan tayo. Okay, thank you, ma'am, Mary Joy. Any announcement from your office, ma'am? So, ginauhag yapon namo itong mga partner riders, ma'am, no, ongoing yapon na itong Ascenso Rider Raffle promo. Last Friday, naghatag na big award, nag-awarding nami sa mga nadaog bag-o lang yun diri sa Mindanao area. So naay nakadaog og motor, cellphone, and 20,000 cash. So ginaawhag yapon namo atong mga riders na contribute mo sa inyong mga sa inyong pag-ibig. At the same time, register sa atong Ascenso Rider Raffle promo. Basing ka muna ang next na makadaog og motorsiklo, cellphone, and cash prizes. So, ato ang next grand raffle draw will be held on December. So, as long as naka-minimum tayo ng 400 pesos, maka-enter mo sa tong grand draw. Thank you, ma'am, sa imuhang panahon. Until next Monday, maguban-uban ta dinhi sa Segbisyong Straight to the Point. Good morning, ma'am. Good morning. Thank you po. Ato nakauban mga higala si Ma'am Mary Joy Morcisa.